tumoy. Ari ko sunahan kay bisin. Bisin ay tindahan diri makakawat ko. Tumoy. Kumpra na dyan pag makaon. Kung i-display sa gawas, kusog halin. Aring na ako'y butang kaya bisin kusog kay halin na niya. Aring na ako'y higot kay kusog kay halin na niya. Ano? Ayay! Naay ng display ay. Magkakaon di ko aniron. Pagka-display na ako adto sa kusina. Yay, ay magkaon ay. Okay kayo? Yay, tinakway. Hanghang na tamis. Sani? Lami kini. Sinilang dua kay. Lami kayo. Sayang apoy tamis. A few moments later. Ayay, maine ka na yung mga junk foods. Ayo. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nagbabalis na. Tagpila yung makaon. Pila ni kabuok. Takot sura na ay sa atong ipon. Ay sa atong badbaron na ay pagdali dira. Atong ipon. Kung di ikaw lagi sinubukan ko, ika'y kalimutan. Pila ni kabuok. Ikaw dira, kamaw ihap. Di ko makakayanan pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Patay. Aba, baka ko ihap. Be ako suwayag ihap be. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyampo, 11. Sinto manursi raman eh. Unsay sinto manorsi? Nga trisim nakabuok. Tanawaw. Unsir jud kabuok. Sa ato pag ikawatan na nagduha. Murag ana gyud ma'am. Ako pangitao na para malibre ko. Sige ma'am. Wato na ko. Ayay. Tao ang may ni kay malibre ko. Run. Brad, ako dapat. Sige, ikaw diri. Yeah, mo dire mangito pa dong ang nagkawat sa makao no. Karon ka lang. Asam na kang sa makaon. Run. A few moments later. Lami as makaon eh. Lami juga ning kinawat eh. Ian, taong na. Oh! Sa
amang ka na aram lay ka diri. Sa mga sigim kag sunod nako. Ah, nahibaw aman ako dito, nanguha ko no ka. Gusto di kag makaon. Gusto. Ikare makaon-kaon. Dala, kamukal mo eh. Kauban. Ang tinod yun, ngari ko, ipangita ti ka, kay naghayat ko kawatan. Na ako'y kontra dito, ipakawat ko to nimo ang iyang kabaw, kay ikaw may mahay, kay ikaw mo kawat ba, may ikaw mo kamang-kamang sa libon, ikaw may pakawaton ako to. Ya, kano sa to pagkawaton? Ikaat lang sana kay adto pa sa sunod si Mananak mo to ipakawat nimo. Ikaat lang sana kay adto pa sa sunod si Mananak mo to ipakawat nimo. Yo, mga Kurimaw. Karon mag shout out kami diri kay na kuan mi na kanang hapunan. Matog man si video ko nimo ko. Shout out lang ni Rene Alperes. o ni Vanessa Nubal. Ninyo Romanes tagay Hapunan, shout out. Migo. Don Lumano, shout out. Shout out. Kasama ko ni Tricia Rica Franca. Shout out. Shout out ko ni Jolina Rodrigo. Ni Madir Delay sa Japan, shout out po. Gretzky Channel, shout out. All Mix Video Vlog, shout out. Shout out. Ele de Los Santos, shout out. Shout out. Andre Tomarduna, shout out. Shout out. King Isog, King Isog. shout out. Mulod, o mi King Digor TV, sa Cebu City, shout out. Ya, silent viewers na mo, wala pa nakasubscribe, subscribe lang sa among YouTube channel, Kurimaw Mix Vlog. O, tanan taga Balamban day o sa tanan mga Bisaya. Kalihog lang suporta sa among channel, Kurimaw Mix Vlog, kay Bisaya ni Bay. Kasugda naman gini na mo, Bisaya ni Bay. Suporta lang mo sa among channel, Kurimaw Mix Vlog. So, dagang salamat sa inyong pagtanaw sa among Corner Maglaog sa dagang pagsuporta sa among YouTube channel. Thank you for watching.